Ay, hapit na gid ang New Year. New Year means bag-ong kinabuhi. So dapat magbag-o na ko sa kuang patasan po mo kay mura karong tuiga 2023 mura magdaghan kay naglagot na ko. Nga nagpadugdugog na ko sa FB. Hay wala dali. Tigikan. Dito rin, nagbaling gusto baka. Oh, very good. May kay muhang kanahon na kung balhin pa ka naghuwat nga suguon pati ka kanang Di na mo ko kinala nga sugoon. Pagod kibaw na ko sa mga buhaton ba. Okay na, very good. Ako nasa ako'y pangutanan ni mo, my loves. Ha, di ba, hapit na ang New Year? Hapit na ang New Year. Kanang, unsa day mo New Year resolution? Ako, New Year resolution, panadili na ko daling masuko. Sure ka? Kinalan, New Year resolution gini mo, ang primero dyan mo usbon, imong batasan, kaya di ka dali masuko, my loves ba? Oo, gani. Oo, na akong giingon bitaw gani na unsang di giingon ako, di ba? Ingon ko ang ako New Year resolution kana dili na ko daling masuko. Ina nga nang react man kadiha unsay problema nimo? Ha? Tanawa mo na, kita mo na. Diba? Kita. Suko na yung kana, unsa? Oo, di. Ano yung angay mo usbon? At kinala ng imong usbon, primero dyan ang imong batasan. Mao gani. Ayaw lagi ko ayaw palagot aron di ko dali masuko kay kung wala gani maka kitawagan na kani gining wala murag maka-trigger sa kuang kamaldita di man jud gawas ba mataguan pa man ba? Aw, gisgot mag-usab jud ana no. Oh, mag-usab lagi ko. Kinahanglan 2024. imo na dyan ang ikuan ni kaya ginuno ka to ni Marie Chris. Oh, nga lang dito si Mars de. Kato nang hilabot ka sa iyang uhong. Di ba? Oh, nangay na mo pasaylo ato. Oh, mo na ang Nga ngayon na mo. mo pasaylo. Di New Year man ron di dapat imo sa nang kay kabanti ka tong nang kuan uno ka og face offering niya. Oh, nga lang dito. O yang bana imo sang gi smokoy dito gihoong-hoong sa di mo sang gi Uy. pantasyahan. Wala sad igor gi kuning daig sa iyang bana gani ingon ko nga swerte kay siya kay Ginabtan mo kasasawa di dapat ana ang imo nimo buhaton at tuon mo balik si Maring Chris. Oh, mga ko pasaylo. Oo kana ganing imong pasabton ba nga New Year maron ya mo ana sa ka nga andam ka mag-usab sa imong batasan. Lisura, uy, ano, di ko mag-usap na dili, lisura, may pasaylo, Di, kasi may si Mars Chris nga, angay dito ganun. ka nang, grabe kitong pride, uy, taas kitong pride, yun. Basi mo rin kuan sa to siya ron ba kay New Year ba dapat gani mag-istoryahan na mo. Mag-istoryahan na, oh, pwede rin ako lang mga pasaylo mo, kay, importante din, ang ako New Year resolution, lagi nga, dapat karong 2024, ako ano dito matuman, sige na lang, ako na lang tulo na ako ang pride. So, kami tayo mo kung kuyugan dito. Kay, basta niya bugnoon ko, may nang naapog ang mga kuan Hindi ba? ko ganun ko. Napo ko. Matutoy pa ko sa baka. Mututoy ka sa bata? Magpatutoy ko sa baka. Oh, sige, ako na lang mo adto ni. Ako na bahala diri di ba so. Kinahanglan magkuan jud magka-peace na gid meron. Sige, Sige. New Year ko do. Oh, adto sa kuya ha. Oh, sige. Nako i-ask mo na. Ito naman. Hapit naman New Year no. Ya, ang New Year from the word new, bago. Unsa may mga resolution mo, mga New Year resolution mo lang. Oh, akong New Year resolution. Digyug ko mo pasaylo sa mga taong nakasala nako. Unya kanang mga tao nga kanang nakabuhat na kog dautan. Never. Uy. Ano akong New Year resolution. Uy lang. Nya katong na istoryahan akong mga sakit. Samot. Uy, di man na maulab. Uy. Di man na maubalim mo. Dapat mupasaylo na ka atong mga tao nga kanang Ay pagbuot kay mo na akong New Year resolution. Di na ko magpaulog-ulog. lahi sa na imong hada. Mars, please. Oh, ano nasaag man ka diri Mars? Ay, wala ko na sa agre. Mars, oy, kana ikaw jud akong gituyo. Lagi eh. Barog balin ri kay. Kanang lain na ba jud kaayo in town ni nga to ang kumari ra bagid in town. Nara bagid na pagnanasta nimo. So, Mars, kalimter na to, Mars. Oy, New Year na, happy na. Gamay na lang ko, mag-New Year na dapat mag-peace na ta kay Kuba, beka nga. Ana, biya kita sa una na. Karon eh. Laban na ingana na. Ana lagi kita. Pagpuyo mo diya saryo. Ana lagi ta sa una. Oo, gani. Pero kapila man ka naghimo na kog sala day. Ay natukwenta halab. Mars. Ay, nato kay nang dumi. Uy, magbag-o na ta ba? Ay, Ni sus, ani Mars. ko kay mangayo ko nimo og pasaylo gani mag-peace na ko nimo. Peace. Ay sus mas saylo lang gid taong kumars kay akong New Year resolution karon di ko ka maong pasaylo sa mga tawo nga nakasala nako.
Mao na akong New Year resolution Ay, ka. grabe ka bad with amang. Ayaw. Dili mo na bad, Mars. Pasiluan na lagi ko kay ako na jud ani Ay dili ba but ano ba dai kung sa atong New Year resolution? Kung unsa atong sa una mao ra gid gyapon karon, mao ra na ang gituan Mars. Ang dili ko pud sa importante. Mga jud pasaylo ni. Papasaylo ka na lang. Kinata. Ang taong masayop mo dyan. Mao gyapon mga kag pasaylo na ko Mars. Balik-baliko na gyapon ni imong sala. Ay na lang Mars. Balik-balikan na lang pirmi imong mga sala. Ay na lang pa pasaylo na ko. Ang tao masayop man dyan. Nangayop pasaylo ni Ilam mo. di ay otro sa Mao ka. gani. Mao gani. Kay ikaw labaw pa man sa gugtagod. Mars sakto po Pilo sa man tanoon. Ka. Last na lang dyan ako. Pasiluan na lang jud ko Mars. Ay di gid lagi ko Mars. Di ko magpasaylo. Ron, di ko dawat na ng mga story-story ron. Mao pa so dahil jud ka Mars no. Gani oy. Mao gud akong New Year resolution. Sige na lang ay umaon gani mo gusto hala magdusa ka diha kay wala ko na sa akong bokabularyo nang mo ako na lang di mo peace mabali mo ako na lang di mo dawat nimo umaon gani mo New Year's resolution gani awa na koy mahims ana ang importante nakapangayo na ko og pasaylo nimo Unya, mao na masuko to ka. wa ko na suko nya ako na nagpa-opos nimo pero isog jud gyapon kay ka so wa na koy mahims kung mao gani mong gusto Unya sige, ano diha na ka. mao na akong New Year resolution Mars. Mao gani. Wala ko nagbuot. Wa ko nagbuot nga mao nang atawa na ay magdusan. Wa ko nagbuot nga mao nang imong New Year's resolution. Nya ang ako ra kay isog mong kay kalaan sige dili na ko tapatan na imong ka isog ko isog ka. Mas isog pa ko nimo. Oy, bro, ka din na Mars. Di na maayo Mars. Ha? Di na maayo. Sige ayo. Dalayo. Maayo na. Ana, unsay mo gibuhat sa akong bala Mars, ha? Wa ko di mo di mo bana. Wa ko di mo di mo bana. Wa ko na imo na. Kani mo bana. Wa ko na. Dalaga imo bana. Ay di ko na. Una na sa una ko na. Di ko mo dapat kay kumana.